Mayong gabi mga kapaglaom. Akong gitimbaya ang tanan nga nagapakig-uban kanato niining gabi una sa atong mga kapaglaom gikan sa Luzon, sa Visayas ug Mindanao o bisan asa man kamong dapita karon sa kalibutan. Welcome sa usa na pod ka episode niining atong pinasahi nga tulumanon pulong sa kinabuhi o sa kini ka oras nga online Bible study sa pulong sa Dios nga mo'y maghatag kanato og bililhong kaalam, giya sa kamatuoran, dalan sa kaluwasan o buhi nga paglaom. Gani, palihog i-share kining ato nga live nga programa sa inyong mga kagalaan o i-mention sab sa inyong mga kagalaan o kaparentihan, pwede po ta maka-comment aron daghan pagyud makahimo sa pagkuyog kanato karon. Ang topiko nga atong pag-asusihon nagauluhan ngano nga gitugot man sa Dios ang sala. Apan sa dili pa kita usab ato ang pasalamatan ang Ginoo nining higayon usab uban kanato sa gihapon ang ato ang partner dinhi sa kanginan Pastor Edgar Bohos, ang ato nga pinalangga nga church pastor sa Capital Center East Day Church. Pastor, maayong gabi diha kanimo. Welcome na usab sa ato ang pagtuon dinhi sa pulong sa kinabuhi. Yes, salamat Pastor Kem. Maayong gabi sa atong mga kapaglaom nga kanunay nagsunod diha sa atong programa sa pulong sa kinabuhi. Salamat kayo sa inyong makanunayon nga pakigbahin niini. Dalaygon ang Dios mga kapaglaom. Tinuod ka na, Pastor, og nga salamat na usab sa Ginoo nga iya na usab kita gayon karon alang sa pagtuon diha sa iyang mga pulong. Apan sa dili pataad to sa pagtuki sa ato nga suhito karon ato usab nga ipaadangat ang ato mga pagpanimbaya karon sa ato ang mga kapaglaom. Daghan kami nagatuo nga daghan kaninyo karon nga nagasunod dili na mo malitok ang inyong mga pangalan apan sa dinhi sa Central Visayas nga teritoryo gisan pa man dito sa Mindanao ug sa Luzon. Yes. Salamat kayo mga kapaglaom sa inyong mga pag-ampo nga nagpadayon ang atong programa karon og sa inyo sa mga pinansyal nga suporta sa matag Sabado nga inyohang ginapadangat inyong mga halad. Yes. Ingon nga suporta alang sa bulaton sa Ginoo. Ato sab gipanimbaya ang ato ang mga kapaglaom sa members sa Chinese Filipino Church. Kaninyo mga kapaglaom ayong gabi kaninyo diha. Ako sabot ipanimbaya ang ako ang ginikanan dito sa Bukidnon, dito sa Puerta. Ako ang amahan si Bernabe Filias o akong inahan si Lisa Filias o akong igsoon nga si Kim John Filias. Maayong gabi niyo diha og si Sir John Tubong Banwa. Mao tag-iya sa dapit nga lang po yan. Mayong gabi kaniyo diha. Kanimo diha Pastor basin do na kay gusto nga Yes. imo nga panimbayaon karon Akong kagabi ora. pangumusta diha og panimbaya ang atong mga higala sa West Vision Conference nga aduna sila ditoy TV monitor nga atong yung nakita uban sa atong classmate diha si Pastor Mylor nga ilaha kining gipaere Pastor Ken. No? So salamat kayo. Although Ilonggo to sila dito pero naeri ra gyapon nitong atong Cebuan nga programa. Ako mga ginikanan sa Manila, maayong gabi diha pa og mama og sa akong mga kaigsunan. Akong wife diha sa Capital, Mrs. Buhos and Ate Maika and Mace kauban sa atong mga tigulang sa iglesia dinha sa Capital Center Seventh-day Adventist Church. Okay, daghang salamat. Mga kapaglaom, nindot ang ato nga topiko nga hisgutan karon apan sa dili pa ta moadto sa unahan ato na usab nga dapiton diha sa pagpangaliyas pag-ampo ang presensya sa Dios alang sa paghatag natog kaalam ning atong pagtuon karon. Pagadumalahan kini atong pag-ampo ni Pastor Bohos. Among dalaygon o gamhanan nga Dios, salamat kayo sa makausapan ining kahigayunan nga imong gihatag kanamo. Mga makahimo kami sa pagtuon sa imong mga balaan nga pulong may tungod niini nga suhito ngano nga gitugot sa Dios ang sala. Amahan naghangyo kami nga ihatag kanamo karon Ginoo ang balang espiritu mao kini magpahaluna sa mga pulong maplastar kini Ginoo sa among kasing-kasing ug sa among mga igdulungog ug unya maamo kining mahatod ug maere ug mahatod kini sa mga kaigsuunan, mga kahigalaan na mo apil kami dinhi nga nagtuon niini mabulahan kami Ginoo
sa imong pulong. Tungod kay naingon man ikaw diha sa balang kasulatan, bulahan ang nagabasa niini, ang nagapatalinghog niini, ang sunod nini kay haduol na ang katapusan. Busa Ginoo amo kining ambitan karon pinagi sa pagtuo niini. Amo kining gisalig og laomon nga madawat kay ikaw magapamati sa mga paghangyo pagampo kauban sa imong pagpanalangin sa tanan nga mga kaigsunan ug mga katawhan nga maabot niini nga mensahe sa ngalan ni Hesus. Amen. Amen. Daghang salamat Pastor sa mao nga pag-ampo ug aniya kita karon sa ato nga tuki ni ato nga topiko. Yes. Ngano nga gitugot sa Dios ang sala. Yes. Daghan karon mga kapaglaom Pastor Boss Yes. nga nalibog tungod sa pagtunghan nining sala, no? Og unsa gayud ang tinugdan niining gitawag nga sala og nga si Satanas nagpadayon sa gihapon sa iyahang pagpasong mangil diha sa Ginoo og ngano nga gitugutan sa gihapon sa Ginoo og nga wala diha dayon sa Ginoo gipakgang si Satanas pinaagi sa pagpatay kaniya. Yes. O pinaagi pagsunog kaniya kay kinasayod man kita nga ang kalaglagan mao kanang gitawag nga impyerno unya pagdangat sa panahon. Pero nga naman nga ang Ginoo sa gihapon nagtugot man sa yawa nga mo hingilin kaniya sa daghang panahon og naghimo sa iyahang mga damyos diha sa iyahang ngalan. Ato nga gibalo mga kapaglaom nga ang Dios maayo, ang Dios manggiloy-on, ang Dios makagagahom og ang Dios puno sa gugma. Yes. Og dili lang nga doon na siya gugma apan siya gayud siyang kaugalingon gugma man usab, no? Tungod ba ni ini posible ba nga tungod ni ini nga kinayahan sa Ginoo mura og di siya makaako sa pagsilot kang Satanas, no? Tungod kay gugma gyud ba ang Ginoo, no? Ang tanan higala mga kapaglaom ang gitagaan sa Dios og katungod sa pagpili. Yes. Atong gibalo nga bisan pa ang mga manulunda sa langit gitagaan sa Ginoo og kagahom sa pagpili. Yes. Tungod kay ang Dios gusto niya nga kung dunay musunod niya ang iyang mga binuhat, musunod niya pinagi sa ilahang kabubuton. Yes. Dili nga mupili diha niya nga tungod kay nahadlok lang. Yes. Yes. O mosunod lang kay wala sila kagahom sa pagpili. Yes. Ambot ka mga kapaglaom unsa sa inyohang hunahuna kung pananglitan wala tay kagahom sa pagpili ba. No, magsunod lang ta kay wa tay hunahuna. No, nindot ba ka ang klase natong kinabuhi no? Kita man ta ang mga robot no? Nga walay pagbati, walay kahunahuna. Yes. Magsunod-sunod lang og ma-enjoy basab ka ang Ginoo nga Yes. nga ang tao nga nagsunod-sunod lang. So mohulog ta og siguro og papit-papit ana siguro. Nan karon mga kapaglaom kay mao man kini ang ato ang hisgutanan, ato kini nga tagaan og pagtagad. Ngano man nga gitugot sa Ginoo ang sala. Yes. Okay. So doon mga pipila ka mga pangutana nga maoy mahimo nga nato nga giya karon sa pagtubag ni ini nga mga nga topiko nga atong paghisgutan. Og mao kining unang pangutana nga ngano wala man patiya dayon sa Ginoo si Satanas. Yes. Sa diha nga nakasala siya aron dili na siya makaangin pa og uban nga manulunda mo gani nga giingon sa Biblia nga 1/3 sa gidaghanon sa manulunda gikan sa langit nga ni unong o gihulog sa Dios gikan sa langit nganhis kalibutan uban kaniya og aron unta nga dili na lang pud unta makadangat si Satanas dis kalibutan nga wa unta ta makasala unta kung nganong wa man niya patiya na lang dayon diha. Ang Biblia una sa tanan nagpadayag kung unsa dayon nga klase nga Dios siya nga pagka-Dios. Gani Yes. makita diha Pastor Bohos no? Yes. Sa unang Juan 4 versikulo 8. Kung sa gingon diha kini common kay Yes. diri nga teksto mga igsoon bisan gani bata makalitok o makamemorize nini nagingon dira ang maong bersikulo God is love. Yes. Ano? Ang Dios gugma.
atong sabton ang kinahian sa Ginoo gugma. Pero nagpasabot basab ni nga tungod kay ang Dios gugma kanang iya na lang gining tugutan o kay maluoy siya ang o kay iya kung iya ang silutan o patyon diha ang yawa. So ang kagamhanan sa Dios mga igsoon nagdominar sa iyahang panggobyerno mao gayud ang gugma. Yes. No? Kung iya gipatay si Satanas dayon pananglitan pagkaugma wala na si Satanas kay misulti og maot batok sa Ginoo. Yeah. Og unya ang ubang manulunda unsa kailang bation. Huh? Siguro no magkinto sila sa Ginoo. Yeah. Kay tan-awa bitaw to si Lucifer tan-awa. Sulti-sulti og dili maayo sa Ginoo tan-awa wagtang diretso. Patay dayon. Gipatay dayon. Unya kita sa bidangatan nato ani unya. Mga matay sa tani. Mga igmat gyud ta kay basi og mamatigdan tao nya wa na ta ugma. So kana karon nga espiritu, kana karon nga pagbati og mao kanay mudumala sa unahuna og kasing-kasing sa mga manlonda sa langit nga mao nga nagserbisyo sila sa Ginoo. Mahimo nga musunod sila sa Ginoo pero dili tungod sa gugma. Yes. O kini mao ni argumento nga sa diin muhampak diha sa ngalan sa Ginoo. Ang Dios gugma man siya. Unya og nagsunod sa iya ang mga manlunda tungod sa kalisang dili tungod sa gugma kay gipatay na yon niya si Satanas sa diha nagsultig dili maayo diha niya. Mahimo nga maargumento gyud ni sa ubang manulunda nga tinuod gyud ay nga giingon ni Satanas tan-awa. O kay ngano man wa naman Satanas. So ingon ana mga kapaglaom ang senaryo nga ang Ginoo wala sa dayon mihimo sa kutlo sa kinabuhi ni Satanas hinuon. Sumala pa diha sa libro sa Hebrehanon. Makita nimo diha pastor no? Hebrehanon 2:14 nga ang Ginoo Dios sub siya sa pailob. Gitagaan niya og kahigayunan ang yawa sa iyahang mga laraw aron nga mapamatud-an sa uban nga mga manlunda nga ang akusasyon sa yawa diha sa Ginoo dili matuod og ang Dios gugma gayud nga tinuod gayud siya nga Dios sa gugma. Hebrehanon 2:14 sige ingon sa bala ang kasulatan. Nag-ingon din niya ang pulong sa Ginoo busa sanglit ang mga anak nakaambit man sa unod ug dugo siya gayud usab miambit niini aron pinaagi sa kamatayon malaglag niya ang may gahom sa kamatayon nga sa ato pa ang yawa. Sa ato pa day mga kapaglaom, Pastor Buhos, ang yawa pagalaglagon gid ay sa Ginoo. Yes. Diha sa nakasala siya, wala dayon laglaga sa Ginoo tungod kay mao kadto nga gusto sa Ginoo nga pamatud-an nga Dios gyud siya sa gugma. Yes. Ug ang mga manlunda dili magkurog tungod sa kalisang basig masipyat mamatay. Kuan na siya Pastor Kim, ang yawa si Lucifer atong makita baya nga sa atong previous nga pagtuon tinuga pud siya sa Ginoo. Although ang mga anghel higher ko lang siya, one step higher lang siya sa mga tao nato tungod sa naaman sila gahom ang kining mga angels, but they are also created being. Now kung imong makita dinhi ganiha sa atong gibasa sa Hebrehanon, nagiskot diha ba og kanang gitawag kamatayon ni Ginoong Hesus. So apil po day Pastor Kem, supposed to be kining kaaway kining yawa ba. Mo bitaw to nga ang iya bitaw nga kaluwasan is kanang tawag at sa cross at sa cross lang gi ka sa kanang prior to the cross napasyay panahon nga maghinulsol unta pwede pa tani siya gyud nga mobalik sa Ginoo. Oo. Kay ang Ginoo mga kaigsunan gugma man siya sa gisulti ganihan ni Pastor Kem usa atong pulong sa Ginoo sa Biblia nga ang Dios gugma. Busa human sa kamatayon ni Ginoo mo ni siya nga wala na siya kanang kaygayonan. So diha gipakita sa Ginoo nga
humana ang iyahang ang grasya sa kaluwasan ngadto sa kaaway, mauna nga malumpag siya o pagalumpagon siya, sumala na sa paghukom sa Ginoo, human unya nga makumpleto na ang gitawag the story or kining tawag ang kasaysayan sa kaluwasan. Oo. Yes, Pastor Kev. Daghang salamat na Pastor og tinuod kana nga ang kabuntugan nga hingpit alang sa pagsirado sa higayon sa nga gihatag sa Ginoo ngadto kang Lucifer. Yes. Didto sa Kalbaryo sa krus na napupos. Yes. Ug mao kana gibasa ganina ni Pastor Bus sa Hebrehanon kapitulo 2 bersikulo 14 nga unya pagalumpagon o pagapildihon siya dito. Yes. Og apan luyon ni ining kapildihan wala pa sa gihapon nga gi sunog or giwagtang sa Ginoo si Satanas, no? Og nagpabilin sa gihapon sa dinhi sa kalibutan. Pero kadto nga kamatayon ni Ginisos, mao kadto ang gitawag og silyo nga sa diin, mao ang katumanan sa hingpit na nga padulungan sa yawa nga pagalaglagon gid siya. Gibasa nato ganina sa una nga teksto sa Hebrehanon, no, nga ang yawa pagalaglagon gid siya. Gani ang unang Juan 3:8 nagkanayon, ang nagahimog pagpakasala iya sa yawa. Kay ang yawa nagapakasala man sukad sa sinugdanan. Ang hinungdan nganong gipadayag ang anak sa Dios mao kini aron sa paglaglag sa mga binuhatan sa yawa. Sumala pa sa Biblia mga igsoon nga wala gid ay nagalgal ni Satanas. No nga miingon og mitintal niya kay niingon man ang Biblia nga siya nagahimog pagpakasala, no, nya kay ang yawa nagapakasala man sa sukad pa sa sinugdanan. Og mao kini nga ang Biblia naghatag nato pagpasabot karon nga di ay gikan sa kamatayon ni Ginisus, no, mao na kadto ang determinasyon nga wala naghigayon pa ang yawa. Yes. Nga padayon na gid siya ngadto sa kalaglagan o uban sa tao nga dili motuman sa Ginoo. Kini bang panggobyerno sa Ginoo nato Pastor Kem, pareho gyapon siya sa panggobyerno, giadaptar siya Pastor Kem diri sa kalibutan. Nakinumdum mo mga kapaglaom nga kung panalitan na atay presidente o leader nato, kung makasala ta ang tao, dili man dayon diha patyon, di ba? Gawas ni adtong ilahang tawag nga kanabi taong what ay proseso nga pag kasala ka patay dayon, di ba? Pero dili gusto ana ang mga tao. Maski gani diri sa atong kalibutan, di ba? Kinahanglan sila hustisya. Di ba? Ingon nga nganong patyon man na dayon nga wa man iagig proseso. Gitawag og due process. Yes, so mao po dinhi gibase Pastor Kem ang kini atong palaod sa panggobyerno nga dunay due process mga kapaglaom. Sa ato pa ang yawa nakasala man siya, sumala sa Genesis, siya man gyud ang nagtintal ngadto kang Adan, unya sa wala pa pud sa Garden sa Eden dito sa langit Pastor Kem, ang iyang pag-alsa ngadto kang Michael. Pagrebelde niya nakasala siya dito kay gusto man siya nga siya na may simbahon, di ba? So humani adto dunay proseso Pastor Kem, muna gitawag siya nganong gitugutan sa Dios ang sala o ang yawa nga mabuhi pa human nakasala kay kanabang pamatud-an unta gyud sa yawa kay ang iyang akusasyon man gyud sa Ginoo Pastor Kem, naghimo og balaod nga dili matuman, di ba? Mo man siya. Oo. Muna nakasala na siya. Nakasala na po dinoon ang mga tao. Oo. So dunay proseso, nagdawag due process, sige. Pamatud-i ko sa ato pa lang mga pag-istorya mga pamatud-i kanang imong argumento. Oo. Og kini gipamatud-an sa yawa apan bisan unsaon yung pamatuod Pastor Kem, kay gitagaan magdakong ebidensya. Kinsa may ebidensya sa amahan or kinsa po iyang pamatuod nga ang balaod ay matuman pinaagi sa pag salig dato sa atong kaugalingon. Sige nung Sus, di ba? Nga mianhi siya sa kalibutan, nagpakatao siya nga wala gyud makasala. In other words, kaya di sa tao nga dili magpakasala
as long as we are dependent to the will of God. Ngadto kang Ginoong Hesus, Pastor Ken. Tinuod ka na, Pastor, no? Yes. Og mao kana nga ang gihatag nga panahon sa yawa gikan sa langit nganis pagkahulog niya sa kalibutan ngadto sa wala pa ang paglansang ni Ginoong Hesus. Yes. Mo noon tatayang higayon nga iyahang pamatud-an bisan Yes. tuod ang Ginoo nakabalo gyud sa una-una og kasing-kasing sa yaw apan ang Ginoo gugma man siya. Tinuod. No, mususi sa siya gyud og Yes. og tagaan niya higayon ang tao nga luyos sa iyahang pagtalikod sa Ginoo, makapamalandong pa siya nga sayop to unya mo submitar siya. Yes. Pero iya na gyud noon nga gipadayon ang iyahang tumong sa gustong pagasimbahon siya og mo tong gilupig niya ang tao, giguba niya ang dagway sa Dios diya sa tao og nahimo na siya nga hari nining kalibutan. Yes. Nahimo na siyang pangulo nining kalibutan na. Og nga nagpaila lang gyud nga matuod ang unsa gayod ang yawa sa iyahang pagkasiya Yes. pinaagi sa panahon nga gigahin sa Ginoo sa wala pa dito ang Kalbaryo sa krus. Yes. O human sa Kalbaryo sa krus o nasirado na. Yeah. Ikaduha po, Pastor Ken, bitaw nga sanglitanan nato mga kapaglaom. Sama usab sa atong mga pangulo dinhi sa kalibutan. Gitagaan ang mga tao og gitawag ka na bang freedom sa pagpili sa atong mga leaders. Kita natay kagawasan sa pagpili. Human nga atong mailiharang atong leader, ang mga tao gyapon naga po si kagawasan whether musunod ni anak nga presidente nga ilang gipili or mo rebelde pod kana may mga tao ilag oposisyon. Or ila ipa-impeach. Yeah, oo. Or kanang itawag ba nga ilahang siraan ang ilahang mga kanabang libak-libakon. Unya, kung imong tan-awon kung doon na kay mga membro din o katawhan nimo nga dili mo sunod sa imo or libak-libakon ka, dili mo nimo din pwede nga imo na siyang kanang patyon. Kasuhan, Nga katong o kapriso kapriso nimo kay kanang oposisyon di ba? Kay naa may gitawag nilang freedom of speech, di ba? Kana ba sa media bitaw na bakbakan nimo bayo kung palitan niya kung kasuhan to ma-convicto nga kuan. So mo na day Pastor Kim nga kung imong tan-awon ba ang landong sa panggobyerno sa Ginoo, gi-pattern po din siya Pastor Kim. Kining panggobyerno po nato dinhi Pattern sa iya sa sa Ginoo. kalibutan. Oo, iya sa Ginoo. Kay bisag kinsa pa ni nato ni nga presidente na amang gyoy mga oposisyon Pastor Ken. Oh. Pareho po dito sa langit nga ang Ginoo gugma siya. Wa nay makatupong sa iyang kaluoy, sa iyang gugma, apan naay oposisyon dito. Ug mao ni ang yawa. Pero wa dan niya patya Pastor Ken, di ba? Tungod sa iyang gugma, the same po dinhi sa ato. Nga naay mga tao nga grabe ka bukal kayo, musulti gyud ana. Birahan niya po dito muna nga makaingon ka nga dili day pwede nimo nga imo dito siyang pahilomon kay ngano man maigo man kaning tawag nga freedom of speech nga ang tao gawas doon nga musulti ug unya dili na pwede nimo nga imo dayong ipapatay kay sa panahon nga imo nang buhaton Pastor Ken mahimo nang gitawag martial law kaya bang ikaw na gyud mo oy magbuot tanan unya kung naay mo batok sa imo naay mo yaga-yaga naay mo oppose sa imo pag gobyerno imo dayong patyon mahug datag usa ginang form sa nga pag gobyerno nga wa nay kagawasan ang tao autocratic or kanang tawag mga communist ba na kanang may ana ba nga wa nay kagawasan Pastor Kim. Oo. In which imo makita dinha mga kapaglaom luoy ang ingon ana nga mga panggobyerno kay magkinto man sila Pastor Kim. Oo. Dili na sila mutahod or musunod sa gugma kundi tungod na sa ilahang kahadlok sa niadtong ilahang leader. Sa tinuod lang mga kapaglaom Pastor, pwede gud biya unta siguro ilisdan sa Ginoo ang talang manlonda no? Pwede. Bisan pagkatunguan ni apil aron nga wala na mo witness ba nga aron bago pwede gud na sa Ginoo. Yes, oo. Pero kay ang Ginoo dili niya pwede limbungan iyang kaugalingon. Yes. Nga tungod lamang nga aron nga iyang ipabilin ang iyang integridad sa pagkadios sa gugma. Yes, tinuod na. O mao kana nga ang iyang pagtugot nga may padayon ang maong pagkadaotan sa yawa kana lamang nagpaagi sa Ginoo
aron gayod nga mapruibahan nga siya gayod Dios sa gugma. Yes. Sa kunang gikaingon, pwede gyud sa Ginoo ilisdan tanang manulunda aron wa na mo saksi pa. Yeah. Og aron nga bag-o ang kasaysayan sa langit. Yes, Og wa na tanan. Pero ang Ginoo bisan pwede niya himuon dili niya malimbungan iyang kaug, di niya gusto nga iyang limbungan iyang kaugalingon. Yes. Og nga aron lamang nga ipaklaro gyud sa mga tawo nga mo na sa Dios sa gugma. Yes. Usahay bitaw no mga kapaglaom, mga pastor usahay sa panggobyerno sa tao kanang tungod kay gusto niya nga madipinsahan ang iyahang ngalan sa pagka-pangulo. Himuon sa uban, pailis na iliop na. No? Iliop na, ilis na bag-o katong musuporta na ako kay dangan eh. Aron nga mapabilin na gid iyang ngalan sa pagka-presidente, pagka-mayor. Pero ang Ginoo dili ingon ana mga igsoon, mga kapaglaom. O kung doon na manggalay tao nga ingon ana og paagi nga, sige papadayon na lang na sila dra no. Aron nga pagabot panahon kanang mapamatud-an ra gyud nga sayop na sila. Yes. Kana Tinuod na. talagsaon na nga pagkapangulo. That's it, No? Tinuod lisod gyud pud noon na kay Yes. samtang na kay trabaho unya trabahoon pa naman ng mga tao si pangaway nimo pero gipakita karon nga mao nay klases pang gobyerno Yes. nga ato sa nga kopyahon diya sa Ginoo. That's it, mao ginay gusto gud sa Ginoo pasukin. Kay siya gani mismo Dios tiya pero gipakataw niya ang iyang anak, nagpakataw siya pasukin. Aron lang yun nga masulob po niya ang pagkatawhanon pasukin. Ma-ekspersyahan sa Ginoo kung unsa ang atong na-ekspersyahan karon. Muna nga wa gyud tay pamalibad bitaw nga Ginoo kanang wangki ko kanang natintal ra ko. Oo. Kay iya man gyud ni nga nagkinabuhi sa dinhi for 33 years and a half pasukin. Ug iyang napamatud-an gyud nga ang balaod sa Ginoo makaayo gyud sa tawo pasukin. Basta ato lang gyud siyang sundon pasukin. Apan kung atong supakon diha na ang pagpakasala. Yes, tinuod kana. Grabe gayud ang gugma sa Ginoo ingon nga ang Dios gugma. Ang Dios nasayod unsay dangatan sa yawa. Yes. Nasayod siya nga ang Dios ang yawa mo rebuild gyud niya. O bisan pa nga samtang dinhi sa kalibutan gitagaan sa gigayon nasayod ang Dios nga dili gyud siya pod mahinusol. Yes. Nasayod ang Dios niya ng tanan. Pero ang pagkahibalo sa Dios sa tanan wala niya kini giputol ang hikagayonan sa tao bisan pag nasayod siya niini. Kay dili pod programa niya ang hunahuna sa manulunda nga mao gyud na imong padulungan. Yes. Kay lagi Dios man siya sa gugma. Nakita nato ang kalawmon sa gugma Tinood na. sa Dios mga higala mga igsoon. Yeah. No? Tungod kay ang atong destinasyon dili man gihulmadaan sa Ginoo nga diha nagikapadulong. Yes. Mausab man na kung atong pilion ang pagpili diha sa kabutuon sa That's it. Pastor. Pasok na ay dinhi pangutana nga medyo interesado kining duha ka mga potrangan habilin. Nindot kay ni siya nga atong ambitan pasok. Kini una kining katulad nga magmalampuson ba kita sa pagbugno sa yawa o sa unsa. Di ba kita karon pasukim naa naman kita nining pakigbugno gyud sa yawa. That's why ito nga naa kining gitawag nga the great controversy, ang dakong away ani ana sa kalibutan. Kay nag-ingon ang balang kasulatan, alaot kining yuta, di ba? Diha sa pinadayag. Yes. Nga kay dinhi man nahulog ang yawa. Ug sama siya sa leon nga nagmulob siya. Nangita sa iyang tintalunon. Karon, ang unsa may gisulti sa Biblia, naabay paglaom ta. Kung ato makita pasukim sa Episo 6:10 ngadto sa 11 nag-ingon dinhi, sa katapusan magmalig-on kamo pinaagi sa Ginoo og sa kusog sa iyang gahom. Isulob ninyo ang tibuok nga hinagiban sa Dios aron makabarog kamo batok sa mga malipat-lipatong kaugdahan sa yawa. So sa ato pa doon na gini paagi nga mudaog ta. Yes, O nga mabuntog na to. mabuntog gyud na to Yes. ang yawa og ingon sa diha nga isulob na to ang tibuok kinagiban. Hinagiban. Nga aron nga makabarog kita batok sa malipat-lipatong Yes. pamaagi sa Pamaagi. yawa. Yeah. So usahay man gud ba pastor ang tao himuon na to nga
perming rason nga mingon ta nga tao ra magugo na makasala ko nya. Mingon pod ang tao nga lisod gina tumanon ang sugo sa Ginoo. Yeah. Hindi gina to na matuman kay tao ra gud ta. Og mao kanang argumento ni Satanas kaniadto nga dunay balaod nga dili na matuman. Yes. Og giingon sa maong bersikulo atong gibasa karon kung atong padayonon sa 11. 11. Yes. Sige nga bersikulo 11 Efesos 6:11 no. Ato ang tagaan o pagtagad kini mga higala makapaglaom man kung doon na kamoy mga Biblia diha sa inyo nahamutangan o sa inyo bakang mga cellphone uban ni kami sa pagpakli diha sa imong Biblia. Nagaingon sa diha sa bersikulo 11. Yes. Gini na ingon si pastor gibasa isolob ninyo ang tibuok kinagiban sa Dios aron makabarog kamo batok sa mga malipat-lipatong kakaugdahan sa yawa 12. Kay ang atong pakigdumog dili batok sa mga binuhat Sa unod. ug Sa dugo. kundi batok sa mga punuan, batok sa mga kagamhanan, batok sa mga labawng agalon niining mangitngit nga kalibutan karon batok sa mga daotan ni espirituhanong panon diha sa mga dapit Sa sa kalangitan. Yes. So ningon siya iyang gipadayon sa sulti usab sa maong bersikulo tungod niini dad-an ninyo ang tibuok kinagiban kanina isulob Yes. karon dad-on gyud kadi gyud ay pwede ibilin mga igsoon may gala sa ato pa sa tanang panahon kinahanglan ta may igmat gyud magmatngon no ingon din siya sa Dios aron makasukol kamo inig abot na sa adlaw sa kalisdanan so gitagaan gid sa Ginoo kagahom nga makasukol gid sa iyawa. Sa yawa. Og makapugong kamo sa inyong baruganan tapos sa inyong tanang pakigbisog. Busa pugni gayod ninyo ang inyong ginabarugan. Yes. Sa mabinaksan ang inyong mga hawak sa kamaturan og sa masuluban kamo sa kutamaya nga mao ang pagkamatarong. 15 og sa sinapinan ang inyong mga tiil sa pangandam sa maayong balita sa kadaitan og dugang sa tanan dad-an ninyo ang kalasag nga mao ang pagtuo nga pinaagi niini arang kamo makapalong sa tanang nga nagadilaab nga odyong sa dautan. 17 og dawatan ninyo ang salukot nga mao ang kaluwasan og ang espada nga mao ang espiritu nga mao ang pulong sa Dios. Pag-ampo kamo sa tanang panahon. Pinaagi sa espiritu sa tanang pag-ampo og pangamuyo. Alang sa maong kalabuton kinahanglan magtukaw kamo uban sa bug-os nga pagkamapadayonon og pangamuyo kamo alang sa tanang mga balaan. Pagkanindot mga kapaglaom. That's really true. Kini nga sugyot ni Pablo ibalik-balik ang pagkahinungdanon sa pulong sa Ginoo nga moy ato nga taming gani sa diha nga si Ginoong Hesus gitintal ni Satanas usa ra gyud ang iyang balik-balik nga panagang sa yawa. Miingon siya nga nahisulat na sa dihang gitintal ni Satanas si Hesus nga himuon nga tinapay ang maong bato iyahang palukson si Hesus kay manulunda niya muluwas niya o nga pasimbahon niya si Hesus diha niya og gihatag ang tanan kini nga mga temptasyon giatubang ni Hesus pinaagi sa usa lamang katubag nahisulat na og mao man usab giingon dinhi no og magmainam puon kita og nindot kay diri pastor makapaglaom kay gibutang gyud nga makahimo gyud ta sa pakigbatok og pagdaog og dunay gyud tay bahin pastor nga sa atong bahin nga masingkamuton gyud ta nga mopabilin ta diha nga mapugngan ang atong baruganan kay ang yawa maningkamot gyud mura ba ta og kanang nag atubang ta atong gisugata ang bulog sa tubig nga kinanglan gyud nga mupugong ta og mahimo gyud lamang nato na kun ato ang batunon ang pulong sa Ginoo si Hesus tong kinabuhi og magmainampuon kita now karon kapag laom nindot kayo nga
ato din ning panguptan pastor Yes. nga magadaog yun ay kita batok sa yawa. Yes. Ug wag tango na to nang una-una nga masigil lang tag-ingon nga Okay, tao. tao ra man kunta. Yeah. Yes. Di gid ay ta malampuson ining pakigubat espirituhanon. Yeah. Kung malipay ang yawa niya na pastor. That's litro. Muna mga kapaglaom nga dunay katapusan din nga pangutana nga ingon tawag ba unsa na to pagdaog sa mga pagtintal sa yawa. Kay kung atong tan-awon mga kapaglaom daghan kaayong tentasyon. Daghan kaayong tentasyon. Nya dili nato pud ni kapugan pasukin ang tentasyon kay ingon pagani ang kining tentasyon sama ra ba sing murag kada ba tong naglupad-lupad na sa atong palibot pasukin. Kay ang tentasyon dili man ni mahimong sala kung dili nimo siya i-yield, di ba? Kung dili nimo ba nga musakay ka sa tentasyon. Kanang tentasyon gihimo ra na siyawa aron nga naagud siya bay katarungan nga matintal niya ang tao. Now, naa din na ang sikreto. Kung imo makita mga kapaglawom diha sa Santiago 4:7 nag-ingon din na busa magpasakop kamo nga masinugtanon sa Dios. Apan sukli ninyo ang yawa kay kini siya mukaratil sa pagdalagan gikan kaninyo. Now, kini di ay ang pagbuntog di ay sa pagtintal sa yawa, Pastor Kem, kinahanglan nga magpasakop yun ta sa Ginoo. Kay si Kristo mga kapaglaom, mga kaigsunan, gidaog na manggod niya ang tentasyon. Di ba? Kapila sa tintala, katulob sa Pastor Kem. Sa panahon nga gigutom si Ginoong Hesus, miduol ang yawa. Sa panahon nga weak kayo si Ginoong Hesus, panahon na tungod kay 40 ka adlaw, 40 ka gabi siya nagpuasa, apan ang yawa igsoon miduol dito aron sa pagtintal, apan gibuntog na kini, gidaog na kini sa atong manlunubos nga mao si Ginoong Hesus. Ang iyalang handom, ang iyalang hangyo aron mahimo putang magmalampuson, magpasakop kita kaniya. Human nga magpasakop kita kaniya. Mabito ganiha gisulti din sa Hebrewanon nga isulob nato ang kalasag, ang mga taming ug walay lain nga taming nato ang pulong sa Ginoo. Sumala sa ganiha gisulti ni Pastor Kem nga it is written ang tanan nga mga sumbat o kung gitawag ba kanang bang pakigbatok, pakigharong ni Hesus ngadto sa kaaway ang pulong sa Dios. Ingon siya nasulat na. Ug unya sa panahon niini sama nga atong gipakigbatukan. Ingon dinhi mga kaigsoon, atong gisuklan ang yawa pinaagi sa mga pulong sa Ginoo ug ang yawa di anindot kayo nga saan mukaratil siya dagan kanato or mupalayo siya kung ato siyang suklan. Kung sa panahon nga ato nang gisulob ang hinagiban, kining kalasag, kining shield nato, kining pulong sa Ginoo, kining atong pagtuo pagsalig kaniya, mulayo siya sama sa gibuhat ni Hesus nga palayo sa tanas. Simbaha lang ang Ginoo ug mikalagyo ang yawa. Yes, Pagka nindot mga kapaglaom o Pastor Buhos nga ang balaang kasulatan na mao gayud kini ang ato ang paglaom Yes. sa pagdaog niining espirituhanon nga pagkigbisog nga wala ra di nato gibilin ra diha sa Ginoo ikaw ra bahala tanan. Yes. Kung dili doon na gyud ay gilangkuban ang ato ang pagpili. Yes. Mao man usab ang Dios sa iyahang pagdumala sa kalibutan o dito sa langit, itagaan niya ta og pagpili. Yes. Nga, kung dili man gihapon ta mo pili diha sa pagpasakop sa Ginoo, wala gihapon mahimo ang gitanyag nga kaluwasan o kagahom sa Ginoo dinhi kanato. Kay dili man pud ang Ginoo mamugos bisan og dili tap gitang pugson. Yes. No? Kay gitagaan man ta sa Ginoo sa pagpili, no? So usa ka may danon kayo nga pagtulon-an karon nga kagabion, mga kapaglaom nga gipadangat sa Ginoo kanato nga makahimo gid kita sa pagpildi sa yawa. Yes. Kana kon unahon nato ang pagpasakop una sa Ginoo. That's really true. O magpasakop ta sa Ginoo nga masinugtanon gibasa ganina gani pastor nga dunay kondisyon sa pagkasinakop sa Ginoo. Yes. Kinahanglan nga masinugtanon ta diha That's really true. sa Ginoo. Ug unya ang gahom sa Ginoo nga iyang gisaad nga ato ang hikabatnan mao gayoy atong mahimo nga siguro nga panalipod diha sa pagsukol sa yawa. O kung dili ta magmasinugtanon
nan unsa man ang kagahom sa Ginoo dinhi kanato nga Yes. wa man nato gipili nga siya ang Ginoo sa toang That's silitro. kinabuhi. Wala Nga- man ta magpasakop kaniya. Yes, wa man ta nagpasakop na kaniya. Mayon That's ka it, magpasakop kaniya. Kana bang atong gitugutan na ang kabubuton sa Ginoo ato nga gipili kaysa atong kaugalingon nga That's it, kabubuton. Og diha niya na walay kagahom unya ang yawa nga ikabato kanato. Pagkanindot niini nga mensahe mga kapaglaom nga ang katawhan nga nahulog na ulipon na biktima sa yawa aduna gyud daytay kagawasan nga mahimo diha sa gahom sa kang Ginoong Hesus nga mirito sa iya nga dugo. Og ato gyud nga pagasuklan Yes. sa tuang hunahuna no kay maabot mo ng mga panahon nga magtimbang-timbang ta nga buhaton ba nako ni. Yes. No, og dili og doon na kay wala og tuo nga pagapilian. Apan mahimo lang gyud nato nga ato na nga madaog mga higala mga igsoon mao nga magpasakop ta diha sa Ginoo. Pagkanindot kay ang yawa mokaratil og dagan. Yes. Imaginon kana nga ang yawa nga gamhanan pa sa ato ang pagkatao Yes. tungod kay naa ta diha nagpasakop sa Ginoo. Yes. Mudagan ang yawa. Yes. No? Mo kana kanindot ang paglaom alang sa tanang katawhan. Yes. Nga diha kang ginisus aduna gyud tay pagka madinaagon. Siguro ang ato ang kapildihan, ang atong kalayuhon mao ang mga bisyo, Yes. unsa ba na diha mga klase nga mga kalayuhon nga sa diin sa taas nga panahon gipanguptan ta sa yawa nga ingon iyang mga bihag. Yeah. Karon gitudlo sa Biblia nga mamahimo gyud itang gawas nun ini. Kay ang tentasyon dahil ko ng Pastor Kem, strong kaini siya sa panahon nga kita pod weak. Tinuon. Oo. Mauna, now sa unsa nga paagi kita nga ma-weak kita Pastor Kem, kini daing kapoy kay ka. Tired ba? Weak man na physically ay imong nya mo na nga kung naay tentasyon, dali kay ka mairitar, di ba? Dali kay ka masuko. Nya sa kining stress ka. Diya ta rin panahon nga ma-weak ta and kining gutom ka. Oo, kada Kining bitaw gutom ka. Oo. tao nga kanang magutman mo dali kay masok. Sumuog gid ni mga Muog kay kaigsunan. pailob. Unya ang tentasyon po Pastor Kem, gitawag po siya Pastor Kem kini bitong short-term pleasure kining pagpakasala Pastor Kem ba. Unya it comes a long-term cost. Gamay ra kayo ang imong pag-enjoy ni ana nga tentasyon. Oo. Pero ang resulta na Pastor Kem, lifetime nimo nga Tinuod, oo. guilt og kanang imong bitaw nga ang consequence ba? Oo. Oo. Muna nga atong hinumduman kanunay Pastor Kem kay dili ba ta bisan pagkani sa ato nga mga ministro, di ba? Ang kining pleasure, kining babaye, di ba? Imo mga tentasyon sa babaye, kining sa kwarta, o sa padinha, gani nag-ingon din ni temptation usually offers something enjoyable in a moment. Ma-enjoy ka kanang pero kanang ang ka-enjoyment short kayo, gamay ra gid kayo. Pareho po sini mga pagkaon kining junk foods, pastor Ken nga kining naikoloyhon sa pagkaon sa junk foods ba. Lami kay kaon og junk foods murag inigabot dito sa imong kuan lami gid kayo. Gana kayo. Pero pag ang resulta na niya na mag-suffer ka. Even kining gitawag unhealthy relationships. So, kung ato ni siyang muyield kanini, then it will leads us to regret, guilt, and harm later. Tinuod ka na. Pastor Ken. Yes. So nagkalain-lain mga higala mga kapaglaom ang dagway sa temptasyon. Tentasyon. Kay ang yawa nasayod sab siya og asa ang atong mga kaluyahon. Yes. Oo. Kay kung usa lang iyang gamiton makaila naman ta. Yeah. O nya mo na iya pong lahi-lahion mga higala mga igsoon. Apan ang nakanindot niini karon kay gitambagan kita sa balaang kasulatan. Yes. Si iba tungod kay iyahaman nga gi-focus iyang mga mata atong mga gidili Yes. sa Ginoo, wa siya kabantay nga taod-taod nihimo na siya pakiginabi og pakig-istorya sa panuway. Og mao mga higala igsoon gitambagan kita diha sa Isaias 45:22, tumutok kamo kanako Yes. og mga luwas kamo. Tanang mga kinatumyan sa yuta kay ako mauman ang Dios og wala nay ilain. So mga kapaglaom mga igsoon, unsa man ang focus nato karon sa ato ang kinabuhi. Yes. No? Ug ato ang kining balansihon kung ba kini nga focus
iya na magahatod kanato sa duol nga pakigsuod sa Ginoo o kana ba nga focus puro lamang kana mga temporaryo. Yes. Ang Dios mahigugmaon manggihatagon naghatag siya og kagayonan nato sa pagpahimulos sa mga temporaryong mga butang niining kalibutan na. Pero kini kabahin lamang ni sa buot sa Ginoo nga pagpaila nga maayo sa dinhi kanato. Apan dili gyud na mao mga higala mga kapaglaom ang ato nga focus ni ini nga kalibutan. Gani nagdugang siya diha sa unang Juan 4:4 kay siya nga anaa kaninyo nga mao si Ginisus kung ato siyang dawaton no pasakop ta diha kaniya. Labaw pa kay kaniya nga ania sa kalibutan. Kisa man ning kaniya mao kini ang iyawa. Yes. So higala igsoon makapaglaom nga ayaw gyud nato wad-a nga mabuntog ug mapildi gyud nato ang iyawa Yes. diha sa gahom sa Ginoo pinagi kang Ginisus. Pastor. Yes, sa pagtapos, Pastor Kem, ako kining ibilin nga mga pulong na ingon din ni every small win over temptation makes you stronger. So sa panahon day Pastor Kem nga bisag sa ginagmay na to nga mga pakigbugno ba kini mga tentasyon nga nadaog na to Pastor Kem. Diha day mo sugod nga ang Ginoo mo tabang kanato nga atong na overcome kini nga tentasyon and will make us stronger with Jesus Christ. Daghang salamat yan na Pastor. Daghang salamat usab kaninyo mga kapaglaom. Salamat sa Ginoo sa gagmayng kadaogan nga Yes. nag-andam daay kanato sa pagdaog unya sa dagko pang mga pagsulay Amen. ug ngadto sa adlaw nga ang Dios mopadayag diha sa kawanangan sa kalangitan. Praise the Lord. Gidayeg nato ang Ginoo ug salamat sa panahon nga ato na usab nga napupos ug salamat usab sa maong mga panapos nga pulong gipadangat karon ni Pastor Boss uban kanato. Og nga salamat kaninyo mga kapaglaom sa inyong padayon nga pagtamod ni ato nga pagtuon. Og sa dili pa kita manamilit sa pagpormal nga pagtak-op sa ato ang pagtuon, ato usab pasalamatan ang Ginoo atong iampo ang iyang mga pulo nga kanunay mudasig bulig-on kanato diha sa pakigbisog nga may danaogon batok sa gahom sa kangit-ngit ug sa yawa. Magampo kita. Daghang salamat Ginoong Dios sa kasiguruhan sa gahom og kusog og sa pagkamadinaogon. Yes, Father. Kung kami magpasakop diha kanimo sa ngalan ni Ginisus ang yawa imo nang gibuntog sa daghang sa dugang panahon ug mamahimo usab kaming madinaogon sa pagkigbisog ngadto sa adlaw nga unya imong paghukman ang yawa ug siya lamang ang pagasunugon didto sa perno nga kalayo. Yes, Father. Ginoo, tagay kami kusog ug gahom sa pagpili sa matarong sa dalan sa pagkamatarong nga unya sa imong pagpadayag among dawaton ang kadaogan nga mong kinabuhi nga walay katapusan. Yes, Father. Kini among giampog gipasalamatan sa ngalan ni Jesus nga manluluwas. Amen. Daghang salamat mga kapaglaom sa inyong pag-uban sa usa na pud ka Manilang puson nga sugilon sa pulong sa Dios. Palihog, share, like and comment nining atong video ngadto sa inyong mga higala aron ma-notify kita sa sunod na pud nato nga mga episodes og i-click like and follow nining atong page Hope Channel Central Philippines. Kuyog na punta sa sunod episode matag Domingo, alas 6 hangtod alas 7 sa gabi ug ang replays niini matag Miyerkules sa maora gihapon nga oras diri sa Hope Channel Central Philippines. Ining atong pinangga nga tulumanon Pulong sa kinabuhi.